Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong basahon ang Mark chapter 8 verse 27 to 29. Apan sa dili pa, once again, akong gi-greet ang akong lolo, 93 years old, nga mag 94 na sa dili madugay, si Lolo Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Mark chapter 8 verse 27 to 29. Ang giingon dinhi, "Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Caesarea Pilipo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, 'Kinsa man kuno ako sumala sa mga tawo?' Mitubag sila, 'Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pa gayud ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako?' Nangutana si Jesus kanila, ug mitubag si Pedro, 'Ikaw mao ang Mesiyas.'" So sa atong pagpamalandong niini nga passage, mga kaigsuonan, tunga-tunga na biya kini sa sulat or sa ebanghelyo ni Marcos. Pero sa chapter 1 verse 1, klaro kaayo nga gi-introduce ni Marcos si Jesus ingon nga Mesiyas. Ang giingon diri sa Mark chapter 1 verse 1, "Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios." So gi-introduce na ni Mark as early as Mark chapter 1 verse 1 nga si Kristo anak sa Dios. Pero diri lang sa Mark chapter 8 verse 1 gi-follow up niya kini after sa pag-ayo ni Kristo sa butang nga tawo nga atong gipamalandungan niadtong miaging semana. Nagbiyahe si Kristo sa mga balangay didto sa Caesarea Philippi, and apparently si Jesus kauban niya ang iyang mga disipulo lamang niining taknaa, ug gitake ni Jesus ang kahigayunan nga pangutan-on sila mahitungod sa pagkaila sa mga katawhan kung kinsa gayud siya ug ang ilang pagkaila mahitungod kang Kristo. Ug adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the popular opinions concerning Jesus. Ang opinion sa mga tao mahitungod kang Jesus. Ikaduha, the disciples' confession concerning Christ. Unsa ang gituuhan sa mga disipulo kung kinsa si Kristo. And ikatulo, the harmony of the synoptic accounts concerning Christ. Ang managduyog nga sugilanon ni Matthew, Mark, and Luke, synoptic gospel kini mahitungod kang Kristo. Mudangat kita sa unang punto sa atong pagpamalandong. Ang popular nga opinion sa mga tao mahitungod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang mga disipulo sa atong Ginoong Hesus Kristo, miduyog sila sa opinion sa mga katawhan kung kinsa gayud siya. At this point of our Lord's ministry, sikat kaayo ang atong Ginoong Hesus Kristo ug daghang nag-angkon nga sila manununod sa atong Ginoong Hesus Kristo gumikan kay nakadayig sila sa gipangbuhat sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang ilang pagtan-aw kang Hesus nga siya usa ka banggiitan nga propeta. Ang uban gani nagtuo nga siya si Juan Bautista nga gipatay ni Herodes pero karon nabanhaw. Ang uban nagtuo nga si Kristo, si Elias kuno siya. Ang uban nagtuo nga si Kristo usa sa mga propeta sa daang tugon. Now, gidayig nila si Kristo, pero niadtong nadunggan nila later Ang bug-at nga pagtulun-an ni Kristo ug ang bug-at niya nga mga sugo, kung ang mga katawhan mahimong tinuod niyang pagtulunan, ila nang gidumtan ang atong Ginoong Hesukristo. Klaro kaayo nga mabasa nato kini sa Juan kapitulo 6. Multitudes, baga kaayo nga mga katawhan ang misunod kang Jesus bisag asa siya padulong. Nagtuo sila nga si Kristo mao ang propeta nga gisaad ni Moses nga ipadala sa Ginoo diri sa kalibutan. Ang giingon sa John chapter 6 verse 14, sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, "Sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan." Well, unsaon man nato kini pagsabot? Ang ilang understanding sa gitagna ni Moses sa Deuteronomy chapter 18 verse 14 mahitungod sa propeta, nagtuo sila nga si Kristo na kadto. Deuteronomy 18:15. "Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan kaninyo, ug kinahanglan mutahod kamo kaniya." So samtang si Kristo nagtudlo ug nasabtan nila ang istrikto kaayo, bug-at kaayo nga requirement kung kita mahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, nag-anam-anam na sila og atras ug ila nang gidumtan si Jesus. John chapter 6 verse 66, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayod mukuyog kaniya. Tinuod kini hangtod sa atong kapanahunan karon. Ang mga tawo, gusto kaayo nila si Jesus nga walay sugo, walay demand nga pagahimuon. Gusto nila kana nga mata nga Jesus nga dili istrikto, nga dili nagtudlo og pagkabalaan. They love a Jesus that meets their felt needs. Kanang Jesus nga nagtagbo lamang sa ilang panginahanglanon sa bugas, panginahanglanon sa kwarta. Pero ang Jesus nga nagsugo nga magkinabuhing balaan, ang Jesus nga nagsugo nga maghinulsol ang mga katawhan ug biyaan ang mga sala, dili nila gusto kana nga mata nga Jesus. They want a Jesus, a kind of Jesus based on their own imagination. Ilang gitamay na ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo nga pagtulunan nga bug-at kaayo sa nga tanan gumikan kay nagkumpronta, nagsukmat mahitungod sa ilang kasalanan. Mao kadto ang unang punto. The public opinion about Jesus was high, but eventually mikunhod ang ilang opinion sa atong Ginoong Hesukristo niadtong nasabtan nila nga si Kristo hari ug nagsugo kanila nga biyaan ang sala, maghinulsol ug musunod kaniya. That they do not want to do and that they do not want to happen, and that was why they began to abandon the Lord Jesus Christ. They began to hate the Lord Jesus Christ. Mao nga ang ikaduhang punto, gipangutana ni Jesus ang pagkaila sa iyang tinuod nga mga tinun-an mahitungod kaniya. He asked the 12 disciples, actually 11 lang eh, tungod kay si Judas Iscariot dili man gyud tinuod kadto nga disipulo sa atong Ginoo gumikan kay mibudhi siya kang Kristo. So, ang ikaduhang punto, the disciples' confession concerning Christ. Ang pagkaila sa mga disipulo mahitungod kang Kristo. Gipangutana ni Kristo ang iyang mga disciples, "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" And it is a very personal question, mga kaigsuonan, nga nagdemand og personal answer. Ug ang tubag ni Pedro in behalf of the other disciples, importante gayud kayo nga atong masabtan. Ang tubag ni Pedro, "You are the Christ." Ikaw ang Kristo. Ang buot pasabot, ikaw ang Mesiyas. Now, makita nato ang susamang butang sa John chapter 6 verse 66 to 69. Si Pedro usab ang mitubag sa pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon diri, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, "Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios." Si Kristo lamang ang dalan padulong sa kinabuhi, mga kaigsuonan. Daghang mga relihiyon sa atong panahon karon ug daghang mga tawo nga nagtuo nga bisag unsa kuno ang imong relihiyon, usa ra kuno ang kapadulngan, Ginoo ra kuno gihapon. No. Ang giingon ni Jesus, siya lamang ang dalan, so walay laing dalan. Wala nay laing dalan. Ang gobyerno nato nagprotect sa katungod sa mga katawhan nga mupili sa pagtulunan nga gusto nilang sundon, but Jesus Christ tells us that it's Him or no way at all. Kinahanglan gayud nga pilion nato si Kristo. Mao nga gipangutana ni Jesus ang entire group, ang iyang tinun-an. Ug si Pedro, gumikan kay personalidad na gayud ni Pedro nga abtik gayud kaayong mutubag. Consistent kini kang Pedro, mga kaigsuonan, kay kung mailhan nato si Pedro, siya ang tawo nga mo function og una ang baba, adiser mo mo function ang iyang utok. So mo na gyud kini ang personalidad ni Pedro nga abtik gayud kaayong mutubag. It was Peter who stepped out of the boat and walked on the water. Mao gid kini, bold kay ni si Pedro. Ug si Pedro usab ang naninganti nga bisan pa kuno sa kamatayon, hangtod sa kamatayon, dili kuno niya biyaan si Kristo. Pero iyang gilimod katulo ka higayon. Ingon ana si Pedro, unang mo gana ang baba, adiser ang utok. Ang giingon ni Pedro sa John 13:8, "Dili gayod ako magpahugas nimo sa akong tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." So si Pedro, abtik kayong mo bungat sa iyang baba nga wa niya hunahunai ang iyang gisulti. Pero niini nga higayon, most of the time si Pedro spokesperson sa mga disciples. Spokesperson kay personalidad na magyud niya nga maayo mo istorya. Peter speaks and volunteers to answer the question of Jesus. Ug ang giingon ni Pedro, "Ikaw ang Kristo, you are the Christ." 555 kahigayon nga gihisgutan kining pulong nga Kristo sa Biblia. And ang buot pasabot sa Kristo, gidihugan sa Dios, Mesiyas. Siya ang Mesiyas nga gisaad sa mga propeta, gitagna sa mga propeta sa daang tugon. And to this, Jesus commands the disciples nga i-maintain ang pagkasikreto sa iyang identity. Gumikan kay niining higayuna, sakto ang tubag ni Pedro, sakto ang tubag nga si Kristo maong Mesiyas, but at this point, giingon ni Kristo nga ayaw sa ninyo kinig isugilong sa uban kay hilaw pa. Dili pa andam ang mga disciples. Dili pa andam, talawan pa sila. Mahitabo ang ilang kaisog ni adtong si Kristo na banhaw na gikan sa mga patay ug mikunsad kanila ang Balaang Espiritu. But at this point, samtang tinuod ang gisulti ni Pedro nga si Kristo ang Mesiyas, pero dunay higayon sa tanang mga butang. Dunay higayon sa tanang mga butang. Si Kristo mangani gipaningkamutan nga dakpon sa mga Hudiyo, dakpon sa mga Pariseo, pero dili gayud nila madakpan gumikan kay dili pa higayon, wala pa moabot ang insaktong panahon. Pero niadtong miabot ang insaktong panahon, si Kristo na mismo ang miboluntaryo nga iyang isakripisyo ang iyang kaugalingon ug nagpalansang siya didto sa cross. So sa pagsangyaw usab sa kamatuoran nga si Kristo mao ang Mesiyas, samtang insakto kadtong tubag ni Pedro, miingon si Kristo nga dili pa ipahibalo sa mga katawhan. Gumikan kay nasayod si Kristo nga dili pa sila andam. Aduna pa sila'y mga katalaw. But later, miingon ang Ginoo nga stay sa mo diri sa Jerusalem, ay sa mo ugawas hangtod nga mukunsad ang Balaang Espiritu. Niadtong mikunsad ang Balaang Espiritu sa Acts chapter 2, nakabaton sila og kaisog ug nahimo silang magwawali. Mudangat na kita sa ikatulong punto. The harmony of the synoptic accounts concerning Christ. Ang managduyog nga sugilanon ni Matthew, ni Marcos ug ni Lucas. Mubo kaayo ang detalye sa sugilanon ni Marcos mahitungod niini nga incident, mga kaigsuonan. Pero mubo biya pod ang sugilanon ni Lucas. Mao nga mukonsulta kita sa sugilanon ni Matthew niini nga higayon kadtong gipangutana ni Kristo ang iyang mga disipulo kung kinsa ba gyud siya sumala sa ilang pagkaila. So konsultahon nato ang Matthew chapter 16 Verse 13 to 20. Taas-taas kini ang giingon dinhi. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an, "Sumala sa mga tawo, kinsa man ang Anak sa Tawo?" Sila mitubag, "May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta." Si Jesus nangutana kanila, "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Ug mitubag si Simon Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang Anak sa Dios nga buhi." Ang Anak sa Dios nga buhi. Wala kini giapil og record ni Marcos kaning ang Anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, "Bulahan ka gayod, Simon, nga anak ni Jonas." Kining Jonas, anggid kini nga pangalan sa Juan, John. In the Bible time, ang Jonah ug ang Juan interchangeable. "Kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong Amahan nga atua sa langit maong naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit." Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sumala sa akong giingon kaganina, dili pa sila andam. Talawan pa sila at this portion, wala pa sila kaisog. Kining yabi nga gihatag sa Ginoo kang Pedro, side lesson, gihatag usab niya sa ubang mga tinun-an. So dili lang si Pedro ang gihatagan niini nga yabi. Kining giingon nga ang itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit, dili buot pasabot nga si Kristo musunod-sunod sa atong desisyon. No. Tun-an nato ang Greek grammar. Ang giingon didto, ang itugot dinhi sa yuta, nagpadayag lamang kini, ginayahan sa Balaang Espiritu, nga mauna kini ang gitakda didto sa langit. Muna kini ang lagda didto sa langit. Dili nato kini masabtan kung dili ta magduol og Greek language. So ang pinakaunang mabantayan nato sa sugilanon sumala ni Matthew, gidugang kining the Son of the Living God, Anak sa buhi nga Dios. Daghan kayong mga opinion mahitungod sa Mesiyas sa unang siglo, mga kaigsuonan. Ang popular expectation manggod nila mahitungod sa Mesiyas nga moabot, murag hari ba, pareha ni David ug ni Solomon, nga maisugon gayud kaayo nga magsakay sa karwahe, unya manguna sa nasod sa Israel aron sila mahimong bantugang nasod sa tibuok kalibutan ug mapildi nila ang Roman Empire. Mao kadto ang opinion mahitungod sa Mesiyas sa first century. Mao nga sa pagkakita nila ni Jesus nga yano nga tawo, panday, nya misulod sa Jerusalem, imbis nga kabayong dako ang sakyan, asno ang gisakyan, mao nga na-discourage lagi sila. Kaya ang ilang pagtan-aw, ang ilang pagsabot sa Mesiyas, mura og literal nga presidente or halangdon nga hari sa usa ka nasod. But Jesus Christ is the Messiah in the spiritual sense. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Ug ang iyang gingharian, dili iya niining kalibutana. Wala siya headquarters, wala siya palasyo. Ang iyang palasyo atua sa langit, kay pakanaog dinhi sa yuta sa katapusang adlaw. But the kingdom of Jesus Christ is not of this world. Wala kini masabti sa mga tawo. Nakasabot si Pedro niini. Nakasabot ang mga tinunan. Buot pasabot, giablihan sa Ginoo ang ilang mga mata. Mong mingon si Jesus nga bulahan si Pedro. Dili lang si Pedro ang bulahan, kay dili raman si Pedro ang nakasabot nga si Kristo mao ang Kristo, mao ang Mesiyas. Nahitabo lang nga abtik mo sulti, mo voluntaryo sa pagtubag si Pedro. But the disciples knew that Jesus Christ was the Messiah. Bulahan sila gumikan kay giablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Ang ilang salabutan giablihan sa atong buhi nga Dios. Ang giingon dinhi sa verse 17, giingnan siya ni Jesus, "Bulahan ka gayod, Simon nga anak ni Jonas or John. Kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong Amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo." So bulahan ang mga katawhan. Nga giablihan sa Ginoo ang ilang mga mata ug nakita nila nga ang gingharian sa Ginoo, gingharian sa pagkamatarong, ginghariang espiritual nga si Kristo ang hari nga naglingkod sa iyang trono, ug ang tanang nahisakop sa gingharian kadtong mga tawo nga mibiya sa kalibutan, naghinulsol sa ilang mga sala ug midangop kang Kristo ug nagasalig kang Kristo ug naglakaw sa pagkabalaan. Ang gingharian sa Ginoo, dili kini padak-anay og simbahan, dili kini padak-anay og mga katedral, panindotay og mga building. No, the kingdom of God is spiritual. Na bisan pag sa garahe ka nagtigom sa panimbahon, bisan pag sa bodega or ilalom sa mangga, kung ikaw, kung kana nga grupo giluwas pinaagi sa grasya lamang sa atong Ginoong Hesus Kristo, nahisakop sila sa gingharian sa Dios bisan pagkaminusan kita sa tibuok kalibutan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to 10. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayod palandunga sa tawo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. So ang gingharian sa Dios, dili kini pisikal, espiritual kini. Ipadayag lamang kini sa katapusang adlaw. From every tongue, every tribe, and every nation, ipadayag ang mga niluwas sa Ginoo sa tanang mga katuigan gikan pa kaniadto hangtod karon. But as of now, ang gingharian sa Dios, dili kini obvious. Pero ang mga sakop sa gingharian sa Dios mao ang kahayag ug asin niining kalibutana. Ang ebanghelyo, mga kaigsuonan, simple kaayo nga sabton. Pero dili kini makita sa mga tawo nga wala abliha sa Ginoo ang ilang mga mata, wala ablihi. Simple ang gingharian sa Dios. Ang mensahe sa ebanghelyo, unsa man ang mensahe sa ebanghelyo? Nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Nga ang hari nga naglingkod sa iyang trono, si Kristo, balaan ug ang tanang sakop sa iyang gingharian kinahanglan mahimong balaan. Ang problema, dili nato mahimong limpyuhan ang atong kalag gumikan kay kita makasasala ug ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Isaiah 64 verse 6. Bisan pag-unsa kita kabuutan sa atong pamati sa atong kaugalingon, ang atong pagkabuutan bagsak atubangan sa Dios. Gahuna-huna kita nga palito nato ang kaluwasan pinaagi sa atong maayong binuhatan. Dili pobre ang atong Ginoo nga iyang gibaligya ang kaluwasan. Unya atong paliton sa atong pagkabuutan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 10 to 12, walay matarong, wala, wala bisag usa. Kini nga kamatuoran, dili kini makita sa mga tawo gumikan kay gibuutanan kayo sila sa ilang kaugalingon. Ang makakita niini nga kamatuoran, kadtong giablihan lamang sa Ginoo ang kasing-kasing. Nakita nila nga sila makasasala, walay nahot atubangan sa Ginoo. Ug nakita nila nga si Kristo lamang ang manluluwas, ang Dios. Pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo ug pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, ang tanang musalig kaniya mahugasan gikan sa ilang mga sala. Isipon nga matarong atubangan sa Dios. Ug mudangop sila kang Kristo gumikan kay ang mudangop kang Kristo dili gayud niya balibaran. Ug ang mudangop kang Kristo, pagaluwason niya, hugasan, limpyuhan ug pagaisipon nga balaan ug sininaan suluban sa pagkamatarong ni Kristo. Simple lamang ang mensahe sa ebanghelyo, pero dili gayud kini makita sa yanong mga mata. Ang makita sa yanong mga mata, relihiyon. Ah, relihiyon. Lain na usab nga grupo. Dili gayud nila makita sa ilang mga mata nga ang gingharian sa Ginoo espiritual, espiritual. Ug ang mahimong sakop niini kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala ug modangop kang Kristo sa dakong pagpaubos. Igo na ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo didto sa krus sa Kalbaryo. Igo na ang iyang pagkamatarong. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, pero si Kristo andam nga muluwas ug mopasaylo kanimo kung ikaw mutuo ug musalig lamang kaniya. This is the message of the gospel nga dili gayod masabtan sa yano nga panabot. Kinahanglan ang Balaang Espiritu magaabli sa kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa. And we believe that all of those who have been chosen by God even before the foundation of the world will have their eyes opened by the Holy Spirit as the gospel is proclaimed this afternoon. So, unsa pa may imong gipaabot, higala, paghinulsol sa imong sala ug salig kang Kristo lamang, iya kang pagaluwason, iya kang pagalimpyuhan ug iya kang dad-on sa iyang kahimayaan. Magampo kita. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipanghayo, O Dios, ang imong pagdihog ug ang imong grasya nga mamunga kini sa kalag sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan. Mamunga kini og tinuod nga kaluwasan. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, o puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Buot mo nga kumututok sa bugos mong katahom, sa gahom mong nagabago, naligon ako. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, o puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Di hitup ng kaayo mo, lapad pas kadagatan, kahibulong ang gihatag nimo kanako. Tumang bahandi sa grasya na alamang kanimo, saad mo dakong matuod, gisaligan ko. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, o puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Nagsalig lamang kanimo sa pagkagamhanan mo, putling gugma mo, O Jesus, dili mahanaw. Naghatag og katagbawan sa maluya kong kalag, tuburan sa panalangin, ikaw, O Jesus. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, o puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Ipasidlak mong kahayag samtang nag-alagad ko, pahiyo mo nagahupay sa kong kaguol. Himaya sa Amahang Dios, sidlak sa iyang nawong, dugangi ang pagsalig ko sa grasya nimo. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.